na mong driver. Ah, bus driver ni sa Korea. Sakay ko dong. Sakay. Sakay Na, daddy rin. bus driver ni. Na, grabe ba? Na siya passenger ba? Bipit. Dali, move na po dali oh. Ay, wow, natanawa. Unahan na ka. Helicopter, helicopter. Helicopter. Na. Sige, sakay daw helicopter. Wow, mahulog man siya. Layo kayo. Wow, helicopter ba? Hindi pa siya kalingkod. Hindi siya kabot. Lingkod siya. Kagana. Ayan mo, airplane daw mo. Wow, train choo-choo. Ito may tag-juice kasi yun. Choo-choo. Wow. Choo-choo. Wala lang under. Ang laway na yan. Nagtulo na. Bibi, nalibog na siya sa iyang gusto. Na, tanawa, daghan kaayo. Wow. Submarine ni mo? Submarine. Elephant oh, elephant. Tanawa, elephant oh. Asa elephant? Asang elephant? Oh. Ha? Horse. Horse. Horse na. Metro bike. Wow, a police car. Ay, wow! Please, guys. Police car bay. Grabe yung police bay. Wala lang under, wala lang coins ah. Nging, bipit na yun. Bipit. Murag i-check correct oh. Bipit. Hala. Driver, din. Bata daw may Ang bata-bata. Lagi siya magpaano sa skating rink o sa police car. Police car gito siya. Wow! Wow! Dali oh. Helicopter! Yes! It's a helicopter! Yes! It's a helicopter! Ang mong lubot, nag-igwad-igwad. Tanawang pa niyang tapiraw. Na, dili siya. Diri oh. Apat diri oh. Diri oh. Taxi. Na. Sige. Pasahero si Daddy. Pasahero na po si Daddy. Pasahero. Hey, Daddy. Kana kadako gikin na manabila. Mas dako na nga manabila boy. Mura na nagmanabila ni Papa Alan. Papa. Bila ni Papa Alan. Sit down. Nangingin. Oh, mas-slide siya. Nag-slide siya. Ngingin. Let's go. Pip na yun. Grabe ba? Train na ko. Tinaw na cooking train. Wow. O, pag siya na-enjoy din ha, paduan na pa naman siyang train. Na. Palingkurag na ayo. Upatong yun ako may manubila. Stroke ng mamang hari. Ha? Wala, kuyawak, oy. Asa man
naman gusto dong? Mo, Mo. asa man mo dog? O kani? Mo? Oh, sige. Ako. Tag 50. Mahal kayo dong. Tag 50 imong sakinan dong. Ani ni happy. Tag 50 siya dong. Na. Ah, kagara. Drive na yun. Nginging. Kuyawa niya ako ani. Wow! Pila na ka-turn? Ka-turn, ka-round. 5 minutes. Pa siya na human ng drive. Pa siya na human ng drive. Let's go na, baba. Let's go home na. Go home na tadong. Babay na. Lalay bayad-bayad kay... Let's go home na, bo. Ambulance na. Ambulance sa imong sakyan. Wow. Ah, ganahan di kayo siya cars. Ganahan ka siya manubela. Bye-bye. Ah, unsa sound sa helicopter? Na, bye-bye na, everyone. Ay, wow, na passenger ba?